Nangandam na ang mga miyembro sa Cebu Anti-Corruption Coalition aron isgutan ang kalihukan alang sa ikaduhang gugna sa sugbuanong pagigbisog kontra korupsyon o SUPAC 2.0. Tungod diini, nagpagayon sila press conference sa niadto nga Pebrero 22 sa Filipiniana Hall Archbishop Palace sa Dakbayn sa Sugbo. Isip kabahin sa pagpangandam sumaabot nga kalihukan sa Pebrero 25 nga paghandom sa ika-40 anibersaryo sa 1986 sa People Power Revolution. Matod ni Father Jose Pagdiong, SVD sa Roman Archdiocese sa Sugbo, ang kalihukan dili lamang ordinaryong panagtigom kundili usa ka paghinumdom sa diwa sa EDSA People Power o pagpalig-on sa panawagan alang sa maayong pagpangagamhanan sa nasod. Gipasiugda usab ni Father Pagdiong nga dili tugutan ang mga politiko nga modiskurso at tubangan sa publiko aron malikayan ang pamulitika sa maong kalihukan ug masiguro nga mapabiling non-partisan kini. That people can unite against a clear will of dictators, so they can transcend ideologies, even religions and faiths, even politics, to unite against a common threat against the welfare of the Filipino people. So, ano yun, symbolic act lang. And then after that, ang big concert ng Yukbo, featuring many known bands and personalities, some kind of a cultural show, because Yukbo is, as I understand, it will be elaborated by Attorney Mel. It is a cultural movement that arose from the EDSA People Power of 1986. Imong kabahin sa mayag ni Father Jose Pagdiong, SVD Roman Archdiocese sa Sugbo. Pagasugdan ang kalihukan pinaagi sa Santos nga misa sa Santo Niño Pilgrim Center alauna sa hapon. Humani ini sundan dayon og symbolic og peaceful march nga pagatambungan sa kanaglaing sektor sa Katilimban. Nagkadaiyang pagtuo, civic groups og nagkalain-laing baruganan sa politika apan nagkahiusa batok sa komon nga hulga sa kayuhan sa katawhang Pilipino. Ano na usab ipaigayon nga cultural concert kapag tambungan sa mga ilang banda og personalidad. Sa eksaktong alas 3 sa hapon dungan usab nga pagtingon ang mga kampana sa mga simbahan isip simbolo sa panaghiusa o paghinumdom. Giawhag sa mga organizer ang mga partisipante nga magsulob og puti nga sinina isip simbolo sa panaghiusa og kalinaw. Samtang katong walay puti nga sapot mahimong magsulob og puti nga wristband o headband.